Malipayong kapistahan sa Anunsasyon. Karon atong gisaulog ang piyesta sa Annunciation. Din ang anghel ipakita kang Maria o siya gipahibalo na mamahimong inahan sa atong manunubos. Busa niadto karon gasaulog silang mga birthdays o anibersaryo na binigyan sa mga anniversary sa pagka-pari o pagka-obispo. Ako moingon, congratulations o happy anniversaries. Usbon ko, pista karon sa Annunciation of the Lord. Ako ding timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ipadayon na to ang pag-ampo kanila. Ako takamong istultihan nga ang ato nga probinsya, ang Misamis Occidental, ako yung gining giampo na unta kita adunay madagayaon nga kadagatan, madagayaon nga mga harvest sa uma, madagayaon nga mga kasapaan. Hinaut nga mao kini ang atong iampo aron panalanginan ang katawhan labi na nining krisis sa tibuok kalibutan, din walay kalinaw tungod sa gubat sa Iran, batok sa Amerika ug Israel. Usbon ko, magampo kita alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Kay bisan wala kita may apil ning gubat, apan kita apektado sa konsekwensya sa maong gubat. Atong nahinumduman nga ang mga gasolina ug krudo karon taas na kaayo. Dagko na kaayo ang ilang nga mga mahal na gyud kaayo ang ilang mga presyo. O tungod niini mahal usab ang mga palaliton. Hinaot nga ato yun natong hinumduman nga iampo nato ang kalinaw o mubalik na aron kita dili makatagamtam sa kalisod nga ato karon nga nasa gubam. Ang labing makaluluoy mao gayod ang mga kabos ug timawa. Hinaot nga atong iampo ang maong kalinaw. Ang matagbanay uban sa amahan, inahan ug anak mo piko silang mga tuod ug moampo. Bisag miingon na lang, Ginoo, tagay kami kalinaw. Ginoo, ihunong na ang gubat. Magampo usa ka ama namo, usa ka maghimaya ka Maria, ug usa ka himaya sa amahan. Importante kaayo nga aduna kitay sense of awareness for peace. Labi na gayon kalinaw sulod sa atong kasing-kasing. Nining adlaw, adlaw Miyerkules, ato din gisaulog, usbon ko, ang kapistahan sa The Annunciation of the Lord. Sa dili pa ko mopadayon, ato usa nga basahon ang Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa ikaunong kabulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa kalungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose, nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya ug miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo, pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug namalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Mingon ang anghel kaniya, ayaw kadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka ug manganak usa ka lalaki, nganlan mo siya Hesus, kay mamahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniya nga usa ka hari sama sa iyang katigulangan nga si Hari David, ug mamahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, usaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini, ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel, giingon nga dili na siya mo anak, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Ningon si Maria, sa sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti,
ug mibiya ang anghel kaniya. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Una sa tanan, ang tibuok nga kasaysayan dinhi sa atong nadungog nga ebanghelyo bahin gyud ni sa pagtuo. Pero ang atong ipunting ang atong mga pangunahuna nini atong pagsaulog sa the annunciation of the Lord. Una sa tanan, atong hinumduman arita sa parte ni Maria. Si Maria, si Mama Mary, dunay gyud siya gitawag og kinabang openness of the heart and then acceptance of the future. Kadaghanan nato kining kung dunay mingon dun ako'y imensahe nimo mingon dito kinsa man ka kanabang nabitoy pagduha-duha, nabitaw ang pagpakita nga daw wala ta motuo sa maong gisulti. Apan si Maria karon nindot yun kaayo ang giistorya bahin nining Ebanghelyo ni San Lucas Kapitulo 1 versikulo 26 hangtod sa 38. Ang usa ka anghel gipakita kaniya og ningon, paglipay ang Ginoo nag-uban og nagapanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog itawon si Maria o siya na malandong sa kahulugan sa gisulti sa anghel. Apan ang anghel mipadayon, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Nindot kay no? Ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Una sa tanan, kung tagaan galita o grasya, kana tungod kay gikahimutan kita sa Dios. Kung ikaw nakadawat og grasya, ikaw na panalanginan tungod kay gikahimutan ka sa Dios. Dili mi na ihatag nimo kung wala ka pa gikahimuti sa atong Ginoo, sa atong Amahan, Dios Amahan. Mao na nga kung tagaan nilitag responsibilidad, dili yun nato kini talikdan. Ato yun kini dawaton. Kunya kung ato kining dawaton, ato pod nga himuon ang mga consequences of the responsibility given to you. Dili lang kay kining mudawat ka nya human wala kay pagabuhaton. Ang katubitang ebanghelyo sa miaging Domingo, si Jesus mibanhaw kang Lazarus. Kunya mingon siya, gawas gula Lazarus. Migula si Lazarus. Pero naagyapon ang bandahe, naagyapon ang giputos sa iyang lawas, isip siya namatay. Pero nabuhi man siya. Usa gingon siya atong Ginoo, badbari siya. Kini nagpasabot nga kining kung tagaan tag responsibilidad, doon na po di ay ato nga ihatag nga responsibilidad ngadto sa mga katawhan. Mao na nga doon na gyud tay role sa mga responsibilidad nga atong gihimo. Dili lang ta maghayon, doon na gyud tay pagabuhaton. Mao ni ang gisulti, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Kung kahimutan kita sa Dios, tagaan tag panalangin, tagaan tag grasya, pero doon na po tayo buhaton. Dili lang kay kita mo mingon, sige, gikahimutan ko sa Dios. Sige, nga tapulan kayo ka. Laktod na pagkasulti ang kanang taong tapulan, wala mo gyud nakahimuti sa Ginoo. Di po ka kadawat og kining extra grace. Dili po ka ikaw nga tapulan nga kanabitaw kagahapon, dili na lang ta mosulti yun na baka nabang kagahapon kanang dunay miduol nako nga kanabitaw kay balog ko nga nangilan gihapon hinoon sagdi na lang Ginoo ray may balon niya nga kuan daw siya ang kanang kadaghanan nga istorya nga gikan daw sa pagadian nya wala na daw si madto siya sa Cebu, wala na daw siya kwarta na mga isang pamasahe, yatag lang po na ko, tagaan lang po na ko. Kanang dili lang po ta musultig, kanang masakit ka pulong. Kung matag ta, hatag. Pero nakakita ko nga, dili man ni matinud-ano. Mingon na ko nga, adto ka sa DSWD, mga ikagantong pamasahe. Kaya kung tinuod yung ka ba, kung tinuod yun nga, kanang kuwan, kanang mangita mo yun ta kanang murawag. Anyway, ang akong punto mo gayon nga, ang tao nga matinabangon, panalanginan sa Ginoo. Ang taong tapulan, dili
kahimutan sa Ginoo. Pangutan na ko nimong kaugalingon. Ikaw, nga namati na ko karon, gikahimutan ka sa Dios. Kung gikahimutan ka sa Dios, kana tungod kay ikaw mitrabaho, ikaw dili tapulan, ikaw wala lang magpaabot nga mukaon lang dayon alas 7, alas 12 o alas 7 sa gabi. Ni trabaho ka gyud kay imong gipakita na ikaw responsable nga tao. Ug mao kini ang nakaanindot sa gisulti karon sa atong ebanghelyo. Si Maria nalibog pero namalandong. Unya ang anghel mingon kaniya ayo kadlok. Kada bitang nagtinarong ta sa atong kinabuhi. Ang anghel, ang Ginoo magpadala man gyud anghel. Luwason ka gyud. Kanang kung kada bitang naghimo ka sa imong misyon, luwason ka gyud. Pero kung nahuman ang imong misyon, apaabot pod nga ikaw kuhaon na pod sa Ginoo. Dinhi sa atong ebanghelyo, si Mama Mary gikahimutan sa Dios ug busa gitagaan siya og panalangin ug ang panalangin nga iyang gidawat usa-usab ka responsibilidad. Unya sa ang ebanghelyo mipadayon gitagaan mag assurance si Mama Mary nga ang anak sa Dios nga labing halangdon imong sabakon, anak sa imong sabakan. Unya ang Ginoong Dios maghimo kaniya nga hari sama sa iyang katigulangan nga si David ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan. Atong timan-an ha nga si Jacob mao ang amahan ni San Jose. Timan-an gyud nato kini bang daghan kay mga pangalan bitaw say malibog na ta. Mo ni ang ebanghelyo miingon mahimo kang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan. Si San Jose kaliwat ni Hari David, niya si San Jose anak ni Jacob. Munang giistoryahan po diri nga si Jesus sa tawhanon nga pamaagi siya kaliwat ni David o siya mao ang kaliwat usab ni Jacob. Nindot kaayo ang ato nga ebanghelyo karon tungod kay kini nga istorya man bahin sa sinugdanan sa atong kaluwasan. The history of salvation nga pinaagi ni Mama Mary sa iyang abierto nga kasing-kasing openness and acceptance of the future. Mao na hinuon ang sinugdanan sa panalangin alang kanatong tanan. Ang Espiritu Santo magpabilin o mukunsad o ang bata tawgon nga anak sa Dios. Okay? O dili lang kana mao gisulti sa anghel, iya pag yung gipaklaro ni Mama Mary nga ang gidgikan gyud ni sa Ginoo kay gani si Isabel nga tigulang na kaayo nagmabdos tungod kay walay dili mahimo sa Dios. Dili ang tanan nga imposible, posible gyud sa atong Ginoo. Muna nga ato gining hinumduman nga ang kapistahan sa anunsasyon, kapistahan di ay sa sinugdanan sa atong kaluwasan ug kini gahisgot bahin ni Jesus, bahin ni Mama Mary o ang batang Jesus, ang tawhanon nga bata, ang tawhanong Dios mamahimo nga anak ni Mama Mary o nindot kayo kini nga pagtulunan sa atong pagtuo. Ato yung hinumduman ang gisulti karon dinhi sa di Anahuim mingon dire today's gospel recounts the marvelous moment when Isaiah's prophecy is fulfilled, the annunciation of the archangel Gabriel to the Virgin Mary. Mary, chosen by God to be the mother of His Son Jesus, says yes to God when the divine plan is set before her. With the strong faith of Abraham, she believes that nothing is impossible for God. She relies not on human knowledge or wisdom, but on God's word. Mary's response to the angel is the perfect reversal of the sin of Eve, the perfect example of how to say yes to the will of God with humility, selflessness, and obedient faith.
nindot kaayo kining mao nga gisulti. O dinhi usab, dinhi sa ato nga saints for everyday, dinhi niingon nga here we have a typical case of unprecedented divine initiative and a prompt human response. Kining ang Ginoo mo may nipili. Ya dili ka kabasol nganong siya mo gipili. Mara bitaw na kada mahinumdum bitaw ko nga dili man ako mo kina brightan yun sa among nga pundok. Pero ako may gihimong obispo. Dili pud ako mao ang kinabalaan nga tao sa amo nga mga eskwela sa among klase. Pero ako may gihimong obispo. Mao bitaw na pirmi yung kumingon nga ako usa ka makasasala. Iampo ko ninyo. Naningkamot man pud ko. Naningkamot yun ko nga mahawas sa maong pagpakasala. Mao ni nga magampo yun. Nga maghimo yun sa ato nga mga tulumanon. Mao ni nga gipili mag-ingon diri kini bitang unprecedented divine initiative. Unprecedented divine initiative and prompt human response. God intended to take flesh in the womb of Mary, and Mary freely consented to her vocation to be the mother of God. Gidawat lang yun ni Maria. Kunya, across the march of history, we realize that Mary was not merely a passive spectator, but an active participant in unfolding the drama of redemption. As Mother of God, Mary is more honorable than the cherubim and seraphim, and surpasses in grace and dignity all human beings in history, past, present, and future. She is the masterpiece of the creative and redemptive power of God. She has become, together with Jesus, a golden link between time and eternity, between earth and heaven, and between man and God. It is often said that Mary has surpassed humanity while remaining human. The Church of the Annunciation, currently located in the town of Nazareth, is said to be the site of the historic encounter between the Archangel and Mary. The celebration of the Feast of the Annunciation seems to have commenced immediately after the Council of Ephesus in 431. It has always been celebrated on March 25, 9 months before December 25, the birthday of Jesus Christ. Pero lisod lang kayo, no? Kay ang Church of ang dinagot sa Holy Land ron, lisod man kayo sa pagkatinuod kanang sugod unta atong pizza 20 ato ang mataong koron sa Egypt kanang gi-imbitar ako uban sa mga siyam ka obispo nga muduaw sa Ehipto. Kunya ang ako tampangandoy mao gayud nga muadto sa kining lugar din si Jesus Maria gidala ni Jose didto sa Ehipto. Nga musuroy unta ko sa mga kining pilgrim sites pero wala gi ihimo sa kahigayunan tungod kay kining doon na may gubat ron. Hinaot nga mahinayon kini sa sulod nga panahon. O laktod nga pagkasulti usab duha man ka international kining pilgrimage nga akong himuon. Ikaduha unta karong Abril 7 hangtod sa Abril 13. Moadto ako balik sa Holy Land. Pero dili gyapon ako mahimo tungod kay tungod sa gubat. Miyaging tuig moadto unta ako pero tungod sa kamatayon ni Papa Francisco didto na ko sa airport ana. Gitataka na nga ako nga passport. Nagpaabot dito na ko sa pre-departure area para usakay na sa aeroplano pero sa diha nga gi-anunsyo ang kamatayon ni Papa Francisco wala ko mo padayon tungod kay buot ako nga moampo uban sa katawhan sa Archdiocese sa Osamis nga mohimo sa kining misa alang sa kining gitawag og kinibitang misa sa patay nga ihalad sa ngalan kang Santo Papa Francisco niadtong higayuna. Busa missed opportunities pero kining alang man ni
sa katawhan usab nga akong gialagaran. I am not only after for my own joy, for my own happiness. I have to consider the people of God here in the Archdiocese of Ozamis. Nindot nga mga opportunities pero dili man gihatag sa Ginoo. Adto ta ako sa Egypt, unya karong Abril 7 hangtod sa Pizza 13, ato ako sa Holy Land, pero dili mahinayon tungod sa panghitabo karon sa kalibutan. Usbon ko ang ato nga gisaulog karon mao ang kapistahan sa Annunciation. Pista kini ni Mama Mary, pista usab kini sa atong Ginoo. Tungod kay ang anghel may pahibalungan to kang Maria o diha nanamkon siya sumala sa lalang sa Espiritu Santo. Mary has the unique distinction of saying, "Let it be done to me according to thy word." While man's commonest prayer on earth is, "Lord, let it be done to me according to my plan, and let your will be changed." The feast of the Annunciation should serve as a wake-up call in defense of the unborn children whose rights are frowned upon and whose lives are nipped in the bud to satisfy the unbridled passion of the unscrupulous individuals. Saint Augustine states that our Lord's being born of a mother highlights the dignity of women. The knot of Eve's disobedience was united by the obedience of Mary. What the Virgin Eve had fastened through her unbelief, this did the Virgin Mary loosen through her belief. Hinaut nga ato kining mapamalandungan ang kapistahan sa Anunsasyon. Usbon ko, usa kini kamaanindot nga paghitabo sa kasaysayan sa atong pagtuo. Ang Anghel Gabriel ipakita ngadto kang Maria ug tungod niini nahimugso ang sinugdanan sa atong kaluwasan. Hinaot nga ato kining mapamalandungan. The Lord is merciful. Ang sala sa atong mga ginikanan na mao si Adan ug si Eva na papas tungod sa pulong ni Maria, matuman diri kanako sumala sa imong pulong. Congratulations ngadto sa mga kaparian nga nagsaulog silang mga anibersaryo. Hinaot na kamo panalanginan gayon sa Ginoo. Usbon ko ngadto sa mga kaparian nagasaulog sila mga anibersaryo sa pagkapari sa ilang pagdawat sa ordinasyon sa pagkapari. Congratulations ngadto sa ni Bishop Joel Bailon nga nining adlaw gasaulog usab sa iyang Episcopal Ordination Anniversary. Ang obispo sa Legazpi, Diocese of Legazpi, Bishop Joel Bailon, congratulations. May the Lord continue to bless you in your Episcopal ministry, and may God guide you what to do in order that you will really become a truly visible sign of God's grace. Natong tanan, atong hinumduman, ngang mayong balita ng mong pulong ni Jesus sa Dios, mao'y atong pamation, pamalandungan, ug paningkabutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga, igsuon, ugma na usab. Nindot kay rong adlaw no, piyesta sa Anunsasyon. Ug hinaot nga kita makahuna-huna nga pinaagi ni Mama Mary nga miingon, "Yes, be it done to me according to your word." Mamahimo usab kita nga mudawat sa kabubuton sa Ginoo. Labi na gayon ngadtong mga babae usab nga dili gustong magmabdos, hinaot nga inyong mainumduman nga ang Ginoo ikaw gipili yatagan ug maong responsibilidad, hinaot nga imo kining dawaton. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nagisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
Ako nga timbaya sa mga katawhan dinha sa Kanaw-Kanaw, dinha sa Don Victoriano, dinha sa Concepcion, dinha usab sa mga katawhan dinhi sa Misamis Occidental. Mag-inampuay kita atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Atong iampo aron ang epekto niini mahawas kita sa mga kalisod. Padayon kita nga mag-inampuay ug muadto kita sa Birhen sa Kuta. Akong dasigon ang mga katawhan dinha sa Cagayan de Oro City, dinha sa Bukidnon, dinha sa Maramag, dinha sa Maranding, dinha sa Tubod, dinha usab sa Bacolod. Kining tanan nga nakadungog kanako. Kung doon na kita'y panahon ug ato gayong tagaan og panahon, moari kita sa Wellness Park sa Dakbayan sa Usamis ug mosulod kita dinhi sa Kuta Shrine. Atong isulti ang atong mga kalisud ug kaguol na binanining krisis sa kalibutan. Ang ato nga Mama Mary, ang Birhen sa Kuta, mao'y mudala kanato aron kita mahatagan sa grasya nga atong gikinahanglan. Usbon ko, hapit na usab ang karong Domingo, sulod karong Domingo, Pizza 29, mauna ang Palm Sunday, ang pagpanalangin sa Kululukay, Bendita sa Lukay, o sa Pizza 31, mauna ang Christmas dinhi sa Archdiocese sa Usamis. Apan sa dili pa ang Christmas alang sa mga kaparian o katawhan, adiin ang atong mga kaparian sa Archdiocese sa Usamis musubli sa ilang pagsaad sa pagpangalagad isip pari. Sa alas 2 sa hapon magsugod usab ang konfesyon sa Pizza 31, Marso 31. Usbon ko, karon Domingo, Pizza 29, mao ang Bendita sa Lukay. Sa Pizza 31, mauna ang Christmas dinhi sa Archdiocese sa Usamis. Din ang mga kaparian musubli silang panaad, musaad pag-usab nga sila magmatinud-anon sa sa ilang pagdawat sa ordinasyon sa pagkapari. O ato silang iampo o doon na usay konfesyon sa dili pa ang Christmas nga buhaton sa alas 5, doon na usay mga konfesyon nga buhaton dinhi sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception sa Dakbayan sa Usamis. Dunay konfesyon nga paghahimuon sugod sa alas 2 sa hapon hangtod sa alas 4:59 sa kahaponon. Kay sa alas 5 mao naman ang misa alang sa Christmas din ang atong mga kaparian sa Pizza 31 sa Marso. Usubli silang mga panaad nga ilang nadawat niadtong sila giordinahan pagkapari. March 29, Bendita sa Lukay. March 31, mao ang ato nga Christmas nga paghahimuon sa alas 5 sa hapon. Mabuhay tayong lahat, mag-inampuay kita, mag-ampo kita lang sa kalinaw sa kalibutan, mag-ampo kita, kay ang pag-ampo mauman ang mulig-on kanato aron kita mupadayon pagpanaw ngadto sa gingarian sa atong amahan. Mag-inampuay kita, iampo ang imong mga mahal sa kinabuhi, iampo ang imo nga mga kaaway, iampo nga adunay kausaban sa imong kinabuhi. God bless. Mabuhay tayong lahat.